Miabot og 1,415 ka barangay workers ang mingdawat sa cash incentive allowance para sa tuig 2013. Sa lungsod sa Taboylan, adunay 142 ka tanod, 13 ka barangay nutrition scholars, 116 ka barangay health workers, ug 15 ka daycare workers. Samtang sa Tuburan, diin mao kini ang pinakadako nga lungsod sa tibuok lalawigan ug gilangkuban kini og 54 ka barangay. Adunay 784 ka tanod, 288 ka BHW, ug 55 ka daycare workers. Gipanguluhan ni Gobernador Davide ug Vice Gobernador Magpale ang pagpanghatag sa kwarta uban ni Sangguniang Panlalawigan member Shimura ug SP member Joven Mondigo sa Taboylan. Samtang si League of Mayors of the Philippines President Cebu Chapter Mayor Aljun Diamante, SP members Gigi Sanchez, Alex Binghay, ug mga opisyales sa Tuburan ang miabag atol sa pagpanghatag sa lungsod. Kini si Lian Lesol, alang sa Provincial Information Office.